Naman tayong problema ni pre. Ano yung pre daw pre? Ay, kanang problema pre, inom lang nato na pre para mo. Wala pre. Sakto ginasang gabiran pre. Huwag na pre, kinayod kilo ka basa ko pre. Oh. Bayan dahil sa mga problema pre. Ano sa mong problema pre? Kwarta pre, financial. Na. Mga lagi na pre, mo dyan ang problema sa tanan pre, kwarta pre. Lagi pre. Ay pag-inom lang nato na pre para mawala ng problema Sakto pre. pinay mo na pre. Oh, latsa pre. Bago ta magsugod. Kasi pwede dala pustahan na ita pre. Kung kinsa to'y una maubog, matumba, mo to'y building. Kwarta na kayo problema pre, pero suklante ka pre. Sige. Sige tayo, ragod. Nice. Kwarta pre, para ba sa pikas pre? Oh, sige. Paon sa nako pre. Sige. Kalimutan madaog lagi ko ani. Pre. Ay, pre. Murag umanaw tagay pre. Laga pre, bago pa ako mabutang pre. Hindi na ang kwarta tanan pre. Oh. Lagi pre. So, Pan lagi pre, apiki lagi karon pre ba? lagi dyan pre. Sige pre, masugod na ta pre. Sugod ta, pre. Cheers. Yes pre. Anya na sa pre. Ang dra ba pre, mo ni plano na og extension pre. Ano nang nanginanglan ko kwarta ron pre. Bantog bro. Oo pre. Pero, mas nindot dyan diya pre oh. Anak ko pre. Kung mag-extend ka, mas plaster di kayo na diya. Pero, sakto dyan na diya pre, kay Diki naman din, guba pa dyan. Ah, Oh. Kaya, inom na ta pre, sige pre. pero mas nindot diri pre. Mas nindot diri pre. Kita ko lugar ba pre. Okay man po, pero mas okay jud diya pre. Eh, basta kay ba nindot kay ng taon pre. Nya. Lagi pre, nindot jud kay na diya ng taon jud pre. Anak ba pre? Ah, sige pre. Yeah, Sige pre. Sige, sayang ka tong pusta pre. Lagi, sige. Pre, matira matibay. Yan ay pre kay amigo man jud kay ta pre. Sa kadugay na nagkuyog inom pre, murag karon na jud di nga nabildi pre ba. Isog kayo pre ba? Isog kayo ba? Murag karon na jud. Okay, karon na jud to ba. Noon sa mga pre. Lima blak mo lawas pre, para tumawag kayo ko pre. Anong kabalo kang anong na nainom din lawas pre? Oo pa ba nag pre? Tungod na sa yung gibuhat pre.